Kagahapon natong gi-celebrate ang piyesta sa paghalad sa Ginoo didto sa temple sa Jerusalem. Unya kadto siya pakighinagbo sa iyang katawhan, unya pagkonsagrar ni Jesus sa iyang kaugalingon for the mission. By entering into the temple, si Jesus iyang gihayagan ang katawhan. Unya karon ang iyang mga tinun-an iyang gipadala sa tinagurha alang sa usa ka misyon. Ilang misyon mao ang pagwali og ang pag-ayo. So dunay duha ka misyon nga gihatag: pagwali sa maayong balita og ang pag-ayo sa mga masakiton, ang pag-ayo sa mga giyawaan nga mga tao. Ang mga tinun-an nahimong mga sharers of the mission. Kay sa atong pagbunyag kanato, nahimo kitang sharer of the life of Jesus. Mabitaw nga sa diyang pagsighid kanato sa lana, sa krisma sa atong alipudhan, kita nakaambit sa pagkahari, pagkapari, pagkapropeta ni Jesus. So, from the beginning, sa atong childhood, sa atong pagkabinunyagan, kita mga sharers of the mission of Jesus. So kini nga atong pagtulun-an karon, kini nga atong ebanghelyo, nagpahinumdom kanato sa atong misyon. Ang misyon sa pagsangyaw, sa pagwali sa maayong balita. Kanang iwali maayong balita. Apan gipahimangnuan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Mingon siya, ayaw pagdala og pagkaon, ayaw pagdalag puntil ni kwarta, bisan gani extra t-shirts, ayaw pagdala. Nothing except what you are wearing. So mao na siya ang ipahimangno. Unya, ang butang ipasabot kanato nga kung mubuhat kita sa misyon, kung kita mosangyaw, kung kita muadto aron pag-ayo sa mga masakiton, full reliance on the mercy of God. Salig sa kaluoy sa Dios, kay mahitabo man nga sahay because we are equipped with, or we are blessed with many things. Ang mahitabo nga we rely on ourselves. Mahimo nga muadto kita, but when we look at ourselves, aram man kadaghan akong da. Unya nganong di man kita padalhon, tungod kay una, gusto ni Jesus nga kung mubuhat kita sa atong mission, full reliance gyud ta diha sa pag-amuma sa langitong Amahan. Pagkatapos, we also believe that God has prepared already the people nga imong adtuan. Mo nagingon sa usa ka missiologist nga sa wa ka pa moabot ni anang lugara, ang Dios naghikap na sa katawhan, naghikap na silang kasing-kasing didto. Mo man nga in the early Christianity, the first few decades of Christianity, ang mga sinulat sa mga church fathers nag-ingon nga pag-abot didto na ay mga tawo nga mo welcome nimo. Unya ingon dito nga ayaw pagbalhin-balhin og laing balay. Nganong dili man gyud pabalhinon og laing balay. Kay ang usa ka misyonero, usa ka Kristiyano nga gipadala sa Ginoo should not be looking for comfort. Sa ilang panahon, in the early years of Christianity, uso kaayo kanang gitawag nga false preachers, false teachers, false prophets. Unsaon pag-distinguish in the early Christianity ang duha, false teachers, false prophets, o true teachers and true prophets. Sayon ra sa ila pag-distinguish, kung ang usa ka tawo magbalhin-balhin og balay, that means he or she is looking for comfort. Kung di siya kaangay ani nga higdaanan niya, hindi siya kaangay aning pagkaon nga giserve kaniya, then he will be looking for someone or some family nga iyang kabalhinan. Mao na nga miingon diri, oy, kaon kamo bisan unsay idalit na,
Pag-abot dito sa balay, o sige, ingnan nyo, peace be with you. Unya, pagka dito kamo puyo, ayaw kamo pagbalhin-balhin. Kay, he is telling his disciples na, in your ministry, sa inyong pagsangyaw o sa inyong pag-ayo sa mga masakiton, be ready to experience uncomfortable things or discomfort sa imong kinabuhi. Kay ang misyonero dili di ay mangita og all comforts, because there are people there nga githikap sa Ginoo. These people will provide you the most that they can afford, but do not be looking for comfortable life. Kay mao di na ang Ginoo gani nga siya man ang atong tinubdan sa atong misyon, ing gani siya nga ang anak sa tao wala gani balay nga katulgan. May gani ang mga milo kay naay lungag nga ilang katulgan, ang mga langgam na ay mga salag nga ilang katulgan, apan ang anak sa tao walay iyang kapahulayan. So we share that mission of Jesus. We share also the life of Jesus. So remember, when we go somewhere, when we bring the gospel, when we preach healing, let us always remember, along the way, there are people nga gihikap sa Ginoo to facilitate and to help your mission. But along the way also, naapoy gitawag natong mga discomforts sa kinabuhi. When discomforts come, then let us all place our trust in the Lord, in the providential care of our Father.